Ari day ko dili sa mga tanong na katingnan. Panghaan ako ng mga laylay nga dahon ng mga laya. Uwid, hilay kayo po pinagkana. Parting laba. Hello, magtuo ko wala gani siya ba? Kaya nangalaya ko. Nabungi ito hindi eh. Alam ko din sa pangalan ani niya guys. Mititas. Ang pangalan na Mititas. Nay da kung kaang dito, di ni mo ibalhin. Ibalhin tanan niya. Ato na, ato na. Oo. Hikti sana na wakay kahikot. Hikta na siyang dahon niya ipong hugpungon ba? Maestro. Pura kuha. Aray. Ako sa kumadak-dak. Tagborog. Yung umaga dia tagborog pangay kay dia. Yung nagilabayan dia. Eh tapokar kay ilabay ron ako dito sa kuan gawas. Porter ba taon dagi dia gahapon. Allah kakanya may junjun sa meeting. Panako na itong gibadlong nako ayo kamuta kay nani bildo masamad ka. Di panlimpyo sa mong umaga dia. Ada yang limpyo. Sundo ha. Ako sa dito sigog tanaw nga. Ayaw kamuta kay mana ni bildo. Iliwag pag yun diri, ano patubang diri ba? Kaya sandig diri sa may kuan, patubang diri. Ano ka nang alsana yung kuan? Ano?
nanurok. Wan ni. Nakuha mo ko. Ibutang na lang nako siya diba. Anak daka. Nawalay dahon. Turok man. Tubo din na siya. Dagko na siya guys. Ang akong kuan malimot ko ang ani niya muping kraba ni siya pag ayo mo kuan siya. Prince of Princess. Prince of Princess. Ay daghang tanom guys. Kadako gid dyan, nagkadako ang sanado. Ano siya na doon? Ay, tulo ka buok sa nga mo ang wala kadako. Pinon dahon kay nagsangahon siya tulo ka buok oh. Kada ka na, saan na siya? Ano? Dito mo ni sa trabaho anak ko. Ano? Di ba napriyaan? Klase ni sa Antorium. Di ba napriyaan na? Kari back turtle. Wow, nice kay siya guys. Oh, back turtle. Buko-buko ba o? Oh. Buko-buko ko nos ba oh guys. Ah, gapa kay siya guys. Wow. Oh. Tara, luyo. Tubangan. Diha lang sana siya. Kaya ko nang kabutangan ron. Iring ah. Ni ibig na tao musod na sad. Oo. Oh. Ini siya. Berapa kain aku?